Happy Mother's Day sa tanan mga mother diha. Anyway, Domingo day karon mo bisita ko sa mama na sa ospital. Ubani day ko ninyo karon kay first time na ko moadto sa ospital nga nag-admitan sa akong mama. Tinud-an ay wala jud ko kay bawa sa siya gidala kay gikuwangan siya dugo so moadto mi karon mo bisita mi niya kay Mother's Day man karong adlaw. So, sa mga sig message nga nangamusta sa akong mama so tan-awa lang ni nga vlog kay akong i-send sa inyo ang link para makatanaw mo kamusta akong mama para mabisita pod nato. So matong ubani ko ninyo tuluday mi kabo kaw day maguwang si Tatay Maro lang moadto sa ospital. So magyapon dik panahon guys, grabe gyapon inita, wag gyapon makalupig sa kainit. So kinahanglan abi na mag tricycle among sakyan kay na may tricycle ingon sila mag-commute daw may bus daw among sakyan. Sa 1 million ako nakasakay bus guys, di na mawa ng kulba kay babi among dagaton ko magsigog suka. Di na maanto sa mga bawo sa sakyanan guys kay malipong ko so di na mis karsada magguwat na may bus dari. So bani ko ninyo guys kay excited na makita ang mama kay pila mi kaadlaw na nagkita tungod kay na-admit si Ja. So sa Davao City day gi-admit ako mama guys, di naman naingon nagngan sa ospital. Sila ra lamang Tatay Marlon ug si Axel ang nagatang sa bus guys kay dara ko galingkod-lingkod gigikapoy ko. Di pa kayo na maanto sa kainit guys kay mapay pagkaayo sa piskat sumato nagatang na sila bus nakapara na sila. Madugay ni guys kay dili aircon na mo nang para nga bus kay aircon pa ni magsuka-suka ko di na mapugnan. Arang-arang ng bus kan dili aircon guys kay para di ta makasimot na ng bawo sa aircon mo ni makasuka luod kayo. Nya modugang pagka na mga bawo sa sakyanan wa na mura na gadjug na isuka gahong tinai. Bintajo din dili aircon guys kay makasimot kadjug og fresh air kay tanawa laman gahangin-hangin nagahong naong mura jud kog sanguko kaning lupan nagahong buhok. Nalingaw day pag tanaw sa mga nalabyan nga mga lugar guys kay dugay-dugay na bago wala ka bihag bus makatanaw-tanaw sa mga nature char. Dili ra day kaabtag oras among biyahe pa ospital guys, dili pares buhol nga abtan pa mig 3 ka oras ay may makaabot sa Tagbilaran. Pero kanang 3 ka oras among biyahe gikan sa Mumbalay pa doon Tagbilaran tos buhol guys, di na may dana maboring kay bisag unsa nga nice nga lugar among malabyan. Malingaw na mig tan-aw ba kay kababa ka akong kalipay kan makita ko mga nice nga view mga ingana. Daris Davao guys tindot man mga view dani pero usala matabunag mga balay mga building nga na matunay bawo ano nga lahi ra gud syudad og mga bukid. Madto katong bago pa kong abot na Daris Davao guys, di jud ko anal kay puro magud mga building among malabyan. Pero dili ta ng part sa Davao guys, puro syudad kay naman poy part nga murag bukid. So depo ko nalabyan daring nice kay yung building bawo sa ningandan ni. First time ko kita gingan ang building guys kay kasagara man sa mga building ko makita kay kana man gud mga full floor kana mga tag-as kadto. Dili ra kaabtag oras ang biyahe pa dong ospital guys pero depende na og traffic ba or dili. May gani pag guys ang bus among gisakay diri-diretso kay traffic luag kay ang karsada. Pero muhunong pod kasagaran among bus guys, syempre nabiya pod ni mga traffic light dapat jud ka mosunod kay mudiretso ka kadakpon kag pulis. Anyway guys, niabot na di kog Davao City guys sa ang hospital nga gi-admitan sa akong mama. Pero guys, masakay gyud pa mig tricycle guys kay sulunong ba ang hospital nga mga tuon. So managaw naong guys, kita na mig tricycle among sakyan so makita lamang tayo nag-abot na murad to. A few moments later. Pila ra ka minuto guys, niabot na mi diri sa hospital na pagkahuman ni paway daw karijot na pagkahuman ni sulod na dayon ko. Naday sa 4th floor ako mama guys, so mag-elevator dai mi kinamay elevator dani ospital ah. Pagabot naman sa 4th floor guys, tinggawas na ikog elevator para matanawan na nako akong mama. Matay sarado day po ni hospital guys, bisag asa ka tanaw na agad yung mga bodyguard. Stricto kayo ng hospital guys, so dapat og nakada ka mag-agara para di ka masita sa mga security. So man og nakada ng mga hospital guys, dapat behave ra jud para dili ka ma-impas. Sadto say guys, pero bawal day videoan ang bisag kinsang pasyente guys sa sulod sa hospital. Makita na ko sa mama guys, ting greet din ko niya Happy Mother's Day, jabag ka man ning hagbo ko niya pagkaman nag-isursun mi ginagmay enja. Wa ko nagdugay ning hawa din ko kay bawal ko magdugay dadto sa sulod. Matong galulingkod ako sa park nila dari dapit sa kwan samtang nagpila si Tatay Maro tos na mga dugo. Dali mga parot na guys, mga bisag unsa nga bird wala man ang video kay pagkauli na mo ay paano na bantayan. Matong gitawag ko Tatay Marlon gipadto ko niya kanado si ingon sa ako ah. Matong nangutana ko ni Tatay Marlon asa si Ate Micaela ug si Axel kayo nakawa ko nila. So matong ingon si Tatay Marlon nga moadto sila 7-Eleven. Matong niapas din ko sa 7-Eleven guys para tanawon kung sa ilang gibuhat nila radto. Dollar di pa dilang 7-Eleven dali guys kay pila ra katambling abot na ka. Di na maglisod imong tilog lakaw guys kay pila ra kalakang wa naabot na dadyon ka sa 7-Eleven kay dollar ka adyo. Matong pagabon ako sa 7-Eleven guys nakita na ko si Axel ug si Ate Micaela nag-charge og cellphone. Ipalitan ni pon mi Ate Micaela og pinipig guys tungod sa kainit, grabe ara jung initag panahon. Dala po iring puti dali guys, grabing cute kay garang bluha ka jug mata tanawa lang rin na may muta ray ligas. Dagan ni sila guys yung mga kauban tapos ilamang uban so naghuwat siguro sila tagag mga pagkaon dres mga customer sa 7-Eleven. Tungod sa ka-cute sa iring guys, wala na pugni ang kakiriwan sa akong kamot so wala jud na naantos ana jung gibit-bit ang iring, grabe arang cute ta. Kadali nakaputi nga babae yung tapad guys, mao na si Ate Micaela nya kanang likod nga lampasog buhok na kanang nilili si ata. Anang maguwang guys. Nice yung camera. Nakaw exposure. Ganda. Nice pa jud na kay kana imo Ate Micaela na basta solo ra kay klaro jud imong kuan. Klaro yung mga bugas. Gani ay kana bugas kana. Voice ba voice? Awa. Anja samtang nagka-count og pinipig guys, daga jay unexpected nga akong nakita. Matong samtang naglingaw-lingaw mi Ate Micaela siyang cellphone nga na sa camera anja ga waki-waki mi diri ga pusing-pusing tanawa lang mi dun nakoy unexpected nga wala nakita kay nakoy nakita nga murag naong ni David Licao ko basta naka side view. Matong sige ra kog tutok sa lalaki guys kay murag jud si David Licao ko basta nakatakilid. Gimingaw na ba kung David Licao ko guys kay last na mo kita kay pagka March 20 katong concert ni Ja. Abi jud si David Licao ko. Wala. Bayit. Asa magkalikod ba?
Tutoy ba? Ako itutoy. Matong gilingaw-lingon na naman akong kagalingon guys sa kamera ni Ate Micaela. Diyan na po iring dari samtang nagkaon og ice cream. Matong nakurat ko kay duol to lalaki yung murag naon ni David Likaw ko basta naka-side mo na. Tanda tawa ka ng lalaki sa likod guys. Pamanto si Ja guys. Matong pagduol sa lalaki guys, ladyo ra des naong ni David Likaw ko basta nasa atubangan pero natakilid medyo hawig-hawig ni Ja. Nagsige ra jud kog lingi sa iring guys samtang nagkaog ice cream. Timing jud ni ice cream ba kay arang inita ka jud panahon. Diyan nakita na po to natong lalaki pabalik guys sa tanawan jud sa naong kay makita man sa kamera dani. Ladyo or ka dyan no. Nalingaw dyan ko dani gis kinapad yung mga iring nga cute ka dyan. Nagsige po may lingaw-lingaw dali kaya po ko nakita nga breakdown ni David Likaw ko basta naka side view. Mato naglingaw-lingaw pati istorya sa mga kauban dari 7-Eleven dyan pagkahamad gamay na mag ice cream ako nang gilamoy ako na dyan diba ako nang gilamoy ag ice cream kaya wala na gamay na. Ansa ka man natong kaon gis ato ni hipusin itong mga sagbot kaya basta gipakihat ading tag-ida sa 7-Eleven. Dyan pagkahamad pila ni Ate Micaela sa mga dugo dyan pagkahamad po na magpangaog paniod to so mato ning balik na may sa gawas. Kaya dugura mo dyan namang tudo ito sulod guys dyan pagkahamad ning kaon na paniod to dyan sa karinderya sa tapad dyan mo ni sa tayo naguna. Mga lima de pod mi ka oras nagdugay na sa ospital guys nida na mamuuli kay hapon na. Dili mi pwede maabta gabi guys kay dugay-dugay biya pwede mong biyay kay layo-layo pod biyag sa Isidro gikan dari sa Davao. So mato nida jud na mamuuli guys kay basig nagkagabi mo traffic nagsamot maglisod na jud mig uli. So mato landag pa ning area na dayon mi kay nagabot mo sa balay na pamindag kang buluhaton. Napod mi iro gibilin sa balay guys kay bawo man siya dadag ospital. I'm sure nga gutom na kay to kay halos usami ka adlaw des ospital. Mato ni jud na mauli na mong iro kay basig dili to makasurvive basig mabuntas so mamatay na gud sinung to simbak ko. So daghang salamat ka jud sa pagtanaw sa akong vlog guys ug ganahan ka palihog lang mapog like ug subscribe sa akong YouTube channel. Happy Mother's Day sa tanang mga madir diha. Bye-bye!